Good morning, guys. Ito yung mga batang nangawat og tambis. Halagad jud mo mga bata mo, pangkaiktan mo diha. Ito ana, pati dabong panguha. Kimyat og si Gia nang huwag tambis, guys, ya. Nagamang kamote, wa na gud ni chance mangunod, guys, wa may buwak. Ingon man sila nga og daghag buwak na ako noy unod. Unsa kay wa man ni buwak, wa gud ni unod. Hala gud ni mga bata ah, la. Be, daghan na magkuha, daghan na kuha ninzo. Huy, Ginoo ko, kuha arang luod za. Puro man ni dabong day. Dabong man na. Dabong na ah. Arang luod hilaw man na. Palisan na mo asin. Uy, Ginoo ko. Ha, bisag na nanay taga. Nanay taga yan. Sama ni? Awa di ay. Pastilan. Naglaki mo yung nanguhit. Nagbudget pod mo yung nagtigom di ah. Pautang, guys. Oh. Di sa iya. Ayaw pa man datahan, June pa man. Ang ba? Tapila man pagdata na na. 375 ang kinsinas. Sus, Ginoo marusip. Wa man tay kantidad inana. Divided. Ikapog mo. Di guys, oh, rang kabiw ka oh. Pautang. Tagkinsina siya. Ano ba? Waday may mga kuan nga dega-dega ni. Isa man na suroy ra ninyo. Taga-asa man mo? Batuan ng gabis na mo. Batuan? Ah, batuan nila sila. Wa mo'y kanang bang tindahan nga inga na naka-display wa. Ah, suroy ra ni Enzo. Ah, suroy ra din ning ina, guys. Wa day sila ingag Ay, gabi. tindahanan. Apil mo niya mo. Ya pills ka na iya. Sa may ngani mo. Ay lang. Bita taga Batuan kaya. Ah, nagsibo mi mami. Ah, Cebu ka pero namos Batuan nagkuan. Ah, okay. Yes, ada gipaikag-ikag gid eh. Gisang lingkuran ang arang kalamian. Naman, para makuhaan ko mo. Balik ko mo sa kanya. Partial, Kung kuy wa mo kuy sapi. partial lang ba? Balik. Sunod na ya. Sunod na. No, layo pag ka na ito. Na, sa nga na. Asa man? Kanang hadto daw na sa highway. Bisan Untaga. Untaga. Ah, untaga. Saan nga sa ko? Karangi pa rin sitios. Kuan. Sitios. Alicia man eh. Lay kanang ka. Alicia, Alicia gyapon eh. Lusot nimo to, Alicia gyapon. Highway. Balik ka to sa merkado, merkado mong truck. Ah. Daghan ay mo dani nagkuan. Suroy. Nauban ka tipunan ma'am. Ah, dara unahan na to Katipunan. Unahan ra pod to Katipunan dani. Boss, data data. Doon na lang, og gikan wala po sa highway. Ah, sige. Walang ah. Makuha ito ma. Kana punita yan. Okay. Kau ibutang dito kau. Butang jung kabo. Luod dyan yung duha ka batang gagmatoy, guys. Nguhag dabong. Ang kuan. To na masarang habog gagod. Di naman makuha ng dagko da na. Ta. Lagi. Habog naman. Di naman makuha. Be, tangtang ba? Ay, tangtang dayan. To na. To na. Tagak, guys. Madura, tagsa mo da ng mga lulamigon. Tao. Butang sa kabo. Butang na tubig. Hugasan na ang sabi. Okay. Tara na mi, guys. Muha mi tambis. Ang luod sa mga batang arot. Mga dabunga mag ilang ipanguha. Ano og tambis ni mga kagwangan ni. Dali. Bis tulin ko na to sa ang gunahon. Ka una. Ang galing mga eh. Una una takya. Una ito. Ano si mama? Unahan lagi. Ka. Oh, di naman na imong batong. Oh, ano man ni utan na. Ah. Wara pod ni. Tag-asa ra ba oh? Kala ka ka. Ka. Karon luod sa ang maghangad-hangad. Lagi. Whatsa whatsa. Okay, kung manguhit, karon makakaon mo. Lambutar ba si babaw ka? Suarang panghabuga, uy. Kaya ay. Ayaw, ayaw hugasan pa na. Na, madumatagat kasi na ang sangit. Buka. Day! Halo inyong kuha be? Ginoo ko. Ano ba yan? Halo, halo, lang kuha na uwa na sungkiti na do kadagko, di ka kuha dagko. Green pa yung tao. Makaon din na. Di mo sina makaon kay da yel green pa man. Halo, udza harbas kuya gail. Nay daghang bunga dari kaso uma sangit man dari eh. Dapat kat lagi dato. Magipakatkat ni kuya. Kuya! Alis. Dara da. Namatay imong inane? Ha, tambis? Hmm? Namatay gidatugas mga hubog. Palit lagi kung kuan kanang Kanang buhi na daan ba? Ay, ito na. Ikaw ko ayan. Ara luod sa mga bata in town. Otro. Sige. Toy dagko sa ibabaw kaso way mo saka. Dali iya. Kuy gay lang pasakon. Sangit kasi. Di eh. Hindi na na ito hangi kuhit ni sangit man. Ay, nila. Wa bay ud. Way ud. Wa man nino. Oh. Ako rin daha. Ako mga. Lagi daw. Parang luod sa. Parang kaluoy ang mga Hapon pa sa pilad sa kabuk gahapon na nanguhit. Guys, si Kuya Gael ang pakatkaton. Paghinay ha. Hinay. Careful. Paghinay. Paghinay ah. Okay. Go! Mamungga! Mambo. Nagkama. Okay. Okay, nana kaya. Danaya ah. Pang ana kuhitara ya. Diya yung kuan masangit sa sin kuhitara. Azo tumbi ng sin lagubuon sa kariya. O ginat. Ako butang diha diyan na ha. Okay, to nas Kuya Monkey. Ah, grabe lami ako ang kuya eh. Ah, ini ako. Pau. Itsaraya kaya sa una ron ni mga buneg. Ah, ini ko. Gade! Kare kuhit di. Gade! Sa watsa. Pa watsa. Ay, umaod. Karan dawaton. Ha? Ah, uli. Na lagi na sangit. Di ba be? It's duha. Ma, diha. Tolo. Ah, dara dara. Da. Hop, oy. Dara. Dana yan ko ah. Ang luod dyan ni mga bataan eh. Lipay sila na na sudag lang kabo. Ganiha ra jud taon sila hinangad-hangad silang duha. Sige. Dagko kuno. Ah, sige. Ang tapunaw dai. Muday butang ya. Isi. Mura. Hinajiya aron di ka jud sa mong kuan. Untol. Daray kuhit. Kinahanglan na kuhit. Makabot dayon Kuya Gael guys na. Hoy, hapon dai. Dai! Daghanay lang kuha eh. Tsa. Grabe eh. Ilan ang hugasan ro lang itas lugasin. Mo ilang ganahan gahapon. Kuha ka ajo. Lagi rong di ka. Abot na ako. Ha? Karon pa na abot. Gani na kadlawon ko. Kaunas kuya. Kanaya. Kuhita raya. Kuhita. Dai. Sa kasulod lunes. Nanag ilang kuha guys di adag. Unsa na kaya ito panahugasan ha kay hugaw. Napat kamangka. So guys, lo nag ini Spider-Man. Kan ka na gani siya. Kabuton ng takya eh. Dabong lagi di na pwede. La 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 kininto-kinto na gud sa isang tiil eh. Patagak kani kadiha. Hala. Da. Da. Dadaku. Dako kag sigarang dabunga dako. Dali arili. Hala ang ilang manok dai arang kamadja. Awas yan. Bantam. Manay bantam. Na, murag langgam. Jadi ang nanguha lang. Mura. O na, gamatoy may nahagbeng. Hindi man ko ang kuya gay lagdak kadlak mahagbeng pastilan. Imo lagi na. De. Wank. Masyat gyapon. Hop. Ka. Dali. Dali. Bak. Kung makuan ka, di ka masabit. Uy, paghinay. Kay kamot. Ha? Di ka maglisod? Sa ta sa na. Adi, di pa. Sa. Sige, sige, sige. Aba, dali, dali. Karon na kaya sa hugasan na be. Sa mupaan diha kay kuan. Ambak. Da, ambak nagdakang Spider-Man. Sundang. Diyan, nagkaagis ang kuha eh. Kala ka na. Para ko'y kaagdag ka imong itago. Uy, di man dagdag imong kuan, palit sa. Pusta. Pusta. Ay, mag-isprehan ni? Ah. Lami man ni sa puston. Bunga. lagi niya. Kay isa pud sa atbang ya magkuntis na sa tatay ang batong ang kanang kana. Arang gamat sa sini manok, kay sa ni manok. Kay rin man sina bantam. Ay, Ginoo ko arang gamat po man. Human sa tiglanggam. Bide arang kagamay ka azo. Ihaw ka ana og pila mo ka buok tagsag gyud. Arang gamadja, uy. May bantaman. Lagi, gamay ka azo. Dali na mo. Narabay bayawak secret ya ihaw na ba ka to? Ay, kanang kuan. Sa nga na. How? Tata na. Hugasi sana ni Zura to. Dali. Hindi na mga bata guys, oh. Lipay yung taon na ilang kuhang tambis. Hugasin ninyo ha. Dana guys, sa ilang tambis, hugasan na. Ah. Pagwasyan sa mukha, dali. Wasyan sa kaw. Dali na, wasyan sa. Ha? Di pa makaan? Ihap ko no, ihap. Kay birthday. Di ano? Di ko makaan kay birthday naman oh. Nudas mga batang arot eh. Birthday ra banzian. Pa birthday diyan tot. Ito man kabaw diyan, matag yung balibang. Ayaw, sa kan akan ako. Diyan na. Hmm? Si diha. Hmm? Ang titid. Dara, kitad. Nantanin jog tambis, di ang mga bata karang lingaw ah. A few moments later. Kamo na? Uy, gamatoy. Unod, hindi ko dako. Mga naman ay kadag mahinghing. Luluan na ganang laso guys. Para makaagig tubig. Isa pa. Noon. Uy, namatay naman lagi rin saging. Kakanding. Putol. Putla. Hindi. Iya. Dali dai. Wala dahil tuway-tuway. Kanay guys ya. Hain. Tuway-tuway pag nimaghat. Hain. Ini, mo ni tuway-tuway. Agi ang bunga dani mo ni mamilit kanina. Mo ni kang giingon. Kana itog mo ni mamilit man na umalansa na. Tuway-tuway na guys, malanjay. Itas. Andari pero makaagas sa tubig ug tarong. Ih, nahus ha. Mo pa na niya gas. Hus na galina. Ay, agas. Uy. Pila na dali. Ilan na bo? Kay unod. Lud. Ganang ko na kami pangganasay guys. Pangutan na na. Ay. Wakli na mo sa ubaw. Kuan kanang sabit-sabit. Buan daan. Right. Ako baby die. Ano ba? Ano? Bala ka di. Oh. Ang ako. Ako baby. Naku nang Nandiyan naman na, nakais ka punong tundan. Sobra ka init na. Diba? Ano po, isa ka puno. Kisa ko, be. Ano po, isa ka puno, guys, ya. And then, oh, diba? O, diba naman, na isa ka puno. Pabuton. Tuhod. Iwan iwan ang hose. Ano po, pabuton, guys. Isa ka puno. Hello, ay, masirang tag-agi-agi dan. Ito may haas. Magiptam na dari, guys, kaya arong dal sa malabhanan landong. Kaya rang ilita.